Katang i-juice ba? Atang ipainom ni mama. Si mama giubo-ubo. Ibubo si Linda. Oh, Masid mawa na ni. Hi guys, good morning guys. Karon guys, way kurinti. Nag-announce tong taga si Biko dia sang adlaw. Nga karon ko nung adlaw mawa ko no ag kurinti sa pagka adlaw. Ganina alas 7 ja, mobalik ko no pud ja. Alas 5 sa hapon. Karon way kuan guys, kurinti mingaw kaadyo. Way lingaw si mama, tas mamas kuan guys tindahan. Way lingaw nandiya pa dong mini Junjun ko sa kuan. Merkado. Malit ni gamang sedan sa pamahaw. Daghan nagkuan guys, buwak eh. Dapod. Kapit na mo kuan. Buwak din si Jaw ka ng kuan. Torag saging guys, katong des ni agi nga. Puso pa. Karon ko ano si Jaw. Tagko na si Jaw. Na guys, dako na siya. Kuan kasi pisa 2 3 4. Upat. Ay isa 2 3 4 5 di ay. Amo na pining paliton. Mo nagkun ay hala. Namuso naman day pag isa. Makalipay ni makita ginga na samot pagajud kita mo tag-ija dana ra gajeng lipaja. Nahagbong na pud ka na buwak sa manitri kay di siya mo bunga. Magbang rasi dyan na, sayang. Nga mo na dyan buwak guys sa manitri. Di siya mo bunga. Mga hagbang ra. Ngano ka, gipangibugan mga siguro ni. Kaya nga man sila, og di ko na makabunga, gipangibugan. Lamay rabatara nagijang buwak na. Ako dari guys, nga. Uwat-uwat kus ka ng adlaw, kaya magpainit po kus adlaw. Agman sanitas di ay guys, di nabuhi na. Da nabuhi na siya. Good morning pangit. Wak na po kuan guys sa money maker. Di Nanay kuan guys adlaw, nasilangan ako sa adlaw. Pasilang sa ako sa adlaw karidot. Sige lang mag mukmuk sa sud, wag mainit eh. Hi guys, good morning. Lapok ka din sa mag-ano? Lapok. Kada sulod, kada gawat, gawat. Muinit, unja. Kuan. Muwan to, gahapon, nagpakita gadlaw, unja. Muwan gihapon. Pakita lagi gadlaw, karejot, unja. Muwan maghihapon, mas daghan nag-uwan kaysa init. Painit ko dari. Okay, vitamins ba dyan po ning init sa adlaw. Na may dagang nangatay. Uy, sa balisag buta nga. Mamuli magpisto. Magkapot man. Ali ma, pagpainit ma. Pagpainit sa adlaw ma. Kawa na ra ba ka mainiti? Piniti gimuhang kuan balik ko darong mawa na imuhang ubo-ubo. Sila ni Milicia ganito nagpainit sa adlaw. Nagpainit sa adlaw sila ni Milicia. So guys, request ni Gian nga sedan guys, sabaw ko nung apata sa kuan baboy mo niya mo ang kuan gipalit. Tagulan mo ka ng kuan. Pilang pitsay nay? Kamunggay te 5 lang. Salamat. Nibilin tag tricycle guys dadto kay na parang kalapok dari. Nasama dagang tuhod nasangit sa punuan sa lubay pag ganiha. Nagang tuhod. Dali? Din mo lubi ka to? Ano? Nasangit.
Lagi tuh udah sangit gue. Bukan yang lebih. Sangit lagi ganina. Ngit-ngit dari kuan guys, semua ang kuan kusina, kay kuan kurinti karong adlaw. Magluto sa ko. Hi guys, sumanami kuan guys, pamahaw. Diyan guys, mula kami guys kay among kuan tong manghihilot kay pahilot si mama. Nas mama na naminaw music lang do ni gihan gipanglay. Ligad-ligad lang, mingaw. Mulakaw sa mi kay mong kuha ang mga tuon tong kuan, manghihilot kay pahilot si mama kay sigmawa nang ijang ubo-ubo. Grabe ginita na guys. How dia toy? Maaf mura. Balik pa mong hatag sambat. Kasi pa ko si Jack. Kasi kani Dari man po balay. Dari. ada ni mo nang guys una. Hindi napangan na mo na purpose na. Purpose lang ta. Magkuhan may mag payong may magkuhan. Asa nagbay ni ate ang ilis? Adyo pa? Asa ibabaw naman eh. Cute sa bike. Tapos kurbada na. Oo, cute. Pag mag-iisa na lang ako sa buhay, ganun lang yung bahay ko. Liit-liit lang. Liit sa min. Ay. Daghang digbay dani no. Nana, oh, buitag manok yo, kulungon binana ni ba? Tangag nit. Oh. Ay, manok dani. Ato ra naglaag. Pahilot nus mama Pilot si te. mama. Ato si Erlinda niya. Magpaniot. Nay daghang taong oh. Paniot to sa dagay, las 11 naman dai. Ato lang ha. Pahilot ko sa sakit ko na yung likod. Naglaag. Baligyan ako na eh. Ang baligyan, 50,000. Baligyan ako no kanya te. Mahaling Amerikano semua ang kabuuan. Babae no. Pang may dani oh. Mga jumiyag tangad ya. Magtanong kaya ta sa balay be. Gani. Katong Bisaya oh. Asa? To ah. Mamaya di mabuhi sayang. Mabuhi man na. Nindot ng Bisaya kay humot. Napay kan usili. Akong tanong dito ba? Namatay ang tinanong na nato. Sa manam ko. Sige, utan, singo. Nalagi daghang orange. May nangahagbang na orange. Sayang lagi ni kinangahagbang lagi ni si Ja. Imong juice bano? Lang, puwit lang kabayo mga lapisay. Karino no. Kanano na? Atang paliton. Kanto ko ba? Tanawon sa kaysa. Unsa ringan dani kanang kuan? Granada. Wala ko ko na dugay na. Hala ta pahinog nga kuan na kapajas. Namin ko unsa ignorante mo lang islang mo. Panguhit na po kanang orange ba na ni daghang bunga. Tuy nangahulugan ha jud sa taas. Pagkuhit ba kay atong tilawan? Ay dani kay daghang majuhon dani nay kapajas, nay orange, nay granada. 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 Pagkuhit sa pa. Ay daghan tong orange. Orange bay kon mo guni. Isang kiss. Mo man siguro ning isang kislets. Ha? Ipangalan mo ganing duro ba? Ne?
Dura. Ang pangalaan. Nahimo na ning kuan, nay. Pagkuha ra kay atang tilawan. Masok mo na to, guys. Kay ug mahagbang basig malata ba? May pisa ko ulit. Sayang sawa. Agang pinaikot. Lagi. Hala. Patay ma. Agang lagi. Puspusan. May sako. Ay, kiri. Mga na. Ano siya? Ano? Sige mo gina. Dominic ka po. Hala. Kuya pa ni tila mo sagang. Hala! Oy, sus. Alin na ba pagkuhit na ng orange ba? Pati mong juice. Pakuan ba? Pakuan na gano. Lami ana good juice may buhaton na good. Gani juice ba? Imo na kuno, imo na tungaw di pukon. Buto sa limsito, sulay. Butangan ni mo kalamay nga. Butangan pag limonsito na limonsito mo kani. Manguha ganita. Unsa man ni panghatag ni baligya. Katang i-juice ba atang ipainom ni mama, si mama giubo-ubo. Ibubo si Linda. Oh, Basid mawa da ni. Hala, tagiktik din yung uron. ay ginagano. Ari ko. Sige sayang. Lami na i-juice bitaw. Lami juice ba? Ay, pag-COVID yan kanya mong ipag-inom. Painom na kang Linda. Katang ngadyo tagkuan. Alay mo malagi nang gipadapli ng isa ka kapadya, say mo dai na. Kaati man na. Kaya kung gikuha, nakita raw sa danandaan. Aw kada. Ako na sa kulit, uyugo na ako pa kadaghan ng mga tag. Ay, sayang. Kani mo mga tag naman kung sila ko do. Karon pa mga tag. Sige mo pamunga sa. Awa mo ihon pamunga. Ha? Ihon pamunga ni. Tungaw sa nimo ba? Naghana ra ba bunga oh? Tamis din sa una day. Ha? Sayang no. Sino kay na katong ang primero bunga ang tulor gud ko buok. Nya kanang sino gid kay bang dagko. Basta pangalaan kay mawag lami. Sayang no. Pangalaan sa. Madaot basta pangalaan. Ilabot na niyo ting buntis ug kanang punuan. Mangutan na kaya ta sa mga eksperto. Ilabot ang punuan og kanang buntis. Dito kay madaot man nagpunuan. Mausap gamay nagkatagak. Patagata kadi mahiulo iko ari kadaghan. Daghan na bitaw no bunga. Daghan dito dungo. Nindot kay plantawon ba? Uyong gagang be. Saka dito ka daw kasi ng tiyan. Ay kasi ng tisig. Wabi. Biya pa sa kundi. Apa? Ang dakas Granada, halaga jud ngan hiraman mo danig nang gilabot mo ah. Dito lang yo. Ha may lang iro. Duha lang na bugay iro na inalik. Asa ba ilang iro? Ay na balik. Anong iro ba iro? Aw, mana anak na usa. Halaga na ning kap na. Naoy katulong. Tatay lagi ko. Di man ko Iro. Di na aning landay na, di na kaanak. Siyalan pang iro landay na di ay. Makuha malang. Nindot og balahibo. Sayang. Hala. Ina nagbag-og daan, nagsagol na. Balik naong oy. Kasram ko dali na tikro. Amay naman dito sa mga. Bailan man ang bagong tagakgot. Masawa ko no, sawa. We. Sino ba? Sino po ito? Hatag ni ate. Sakto ra kun kayo. Nindot og yo. Mo ang juice. Now. Dugaan ra ba no, dahan kay duga ba? Okay, kuan kay siya. Asa? We. Sakto no aron daghana. Beauty mo ang iro te. Nga balay ha. Lagi ganahan ko minani. Cute basiro kay puti. Wala ni puwas og pamungay ah. Nani sige pangatagak. Naaboy mo tuy ani. Ah. Pulis ha. Tao magtao Lagi nag-abot-abot tagi jahang bunga ba? Nanay nahinog na de napoy bago pang kuan. Ang daghana na oh. Mga bang nahulog man ko niyo. Di mo kunidaan. Kaila man daan kay. Lami ra ba siya kay dugaon, daghag duga oh. Daghag duga. Kanang mamalit og limon nga tag 25 isa ka buok. Isud pa. Sukat na Ninduta kaway puwas og pamunga no. Kani ani oh. Ani pag puwas pamunga sige magatoy-toy. Tingnan sa mama, di lagi ka nang dalaw.
Ito yung pungaw ng Granada. Ganun kayo ka na Granada oh. kamili magsikuha. Kuha pa nang aban pa hinog no. Tuno. Ay nay. Napahinog oh. Bulang mo puno. Tapa oh. Kare oh. Ito mo sa upare. Kari. Ganun di ka makaw na na. Di ganun na kayo muram. Lami man eh. Gahi Wala man. na sa inyo abis ah. Wa. Oh, tanawa wala gina. First time ko nakakaon dani dito sa Slob. Tulo sa ilaha. Din ba hindi sa kuya o sa prayer nasa Pilipinas. Abag o ni. Kanig magpon lang na nag. Ya. Na ningari rami darik ng harvest. Murag nakatagija. Dagan mo. Agatis kay kuha nagatis nagludya man Sila nagatis. si Timoy, mga kat diha. Kami isa po ng atis noon. Nay nga na lagi mura lagi talimatay ang atis. Ako nagbuwang ba, ako nagkamatay. Ako nagpulgot loan din, kalingking na po na. Hapon na to ni tanong. Pulungan ba pulungan? Dong, mamatay ni init ni tanong. Asa mo na ibutang sa Ato sa may gilid, dili oy. Ato sa atong may mga tanong ba na sa yuta ang sagol. Na mura nag nakatagija. Kuan. Kinsa to? Luli ko si Apyo to. Lukuta pa kay katuna. Ang yuta gudong ibutang. Wa kasabot sa tama. Ay balia kay sayang. Wala. Nang-harvest na migay sa mga tanom, murag nakatagija. Ya, salamat kaya. Salamat ani nakadala na ng uli. Te. Salamat te. Kunya yung hapon ako itanong kay init. Yan guys, daghana. Meron kay Bisaya ba? Ay murag nakatagija. Ano tricycle ni ko lagi dirilit. Ni Guryo. Asa? Dana sa atubangan na ibutang. Dana ba sa atubangan ibutang? Asa dire? Di ko ka pangambyo mo abot na sa ubos oh. Ano? Ha? Nagkuan ko, nagsabaw na kog pata. Kari mo yung sabakon. Ako kita naman ito sa kabuok. Gamay ra. Tang siya kabuok. Tagsar ka buok. Mungkuan mo na sila magsalingsing-salingsing. Dali ara mabuhi. Nindo tagjuta dani ba kay dambok. Bungon ni bungon. Mailan man guni mo? Habungon na siya. Awang yuta, mailan man guni mo yuta oh. Pula ba? Bagyo mo ni. Tambok kag juta. Bagyo mo yuta. Anod? Tanam-tanam kay Dito na ano di ay. di kasi babaw. Sili mo dito na oh. Kana sila rig pang tanom. Wabay bunga laglit. Alam mo to. Alam mo kita da ano isili. Sili. Kana man ko yo. Napinang Tubo na po na oh. buwak. Nangka to sa. Napinang ka oh. Angka. Ano yo, ida ko ni bungon ni. Buongon. Nindo ta. Pagtanong mo ta kamunggay dirilit. Mao. Naman siya kamunggay. Kamunggay. Napimangga. Kana ba karong naay maani poon? Karong nanapod may anihon poon. Daghan ang prutas bay. Kamu ay nana pa kani mo ah. Sige nagikuha kasi mama kadadlaw magutan. Purot oy. Dari sa Mia. Salamat kayo ha. Tanong bay. Ikaw mo ikaw tanaw. Namuyon puro balay. Drama day oh. Nanguan na marites. Kuha pa ganyan tamig sambag na dahang sambag diha oh. Word. Yo to na word. Oh, na dahang sambag. Bunga. Tuwa. Sus pagkalayo ah. Magwa sa tagkuhit. Magkukuit. Mga kuanda po to sila guys, mga igagaw ni Junjung buo. Pag mga kuanda to, magmama nila, og si Papa igsuon. Masig na nagmanghihilot, naunahan pa ta. Nami daghang daang limon ge. Kato dito ila Kuya Lito. Nakada pa may kapajas oh. Kapajas. Bungun. Bungun kan ya. Kuan na. Marami. Kuan ba sana? Agkuan Granada. Oh, Granada. Ndara na sulod.
Nakadaming mga prutas ma. Ilang balay. Ilang balay ni? Kuya Lito, Dito diha, agoy. nagkuha ramig manghihilot, nakadapa mig mga prutas. Di mo nangagi do. Dara guys sa pon guys, Granada. Hinog na ni? Hinog na. Mati nga ni. Hinog na na. Kaon kay lahira ba sa inyo ana? Be gilapag dia be ana ra man patong-patong sa mingkoy be. Kuha na dia be. Na guys, kanta guys, lami siya. First time na nakakaunda ni katong dito may lasati sa kuan Muslim. Sa inyo de si pangalan na. Bawa man sa mga. Ang grenade siguro ni sa mga kaya ni Granada man. Sa mga ang grenade. Di ka mukaon?